Usa ka oarfish ang napalgang patay sa baybayon sa barangay Kalibunan sa Kabadbaran City kagahapon. Gibanabana nga doon na kinikatason nga 9 feet o 1 feet ang kalap doon ini. Ug mutimbang sa 25 kilos. Tungod talagsaon lang kini nga klase nga isda nga makita og nagpuyo sa pinakalaom nga parte sa dagat, gikagubdan kini sa mga residente. Gibawal sa mga opisyal sa barangay nga ikonsumo sa mga residente ang patay nga oarfish tungod kay wa na siren ang hinungdan sa pagkamatay niini. Busa dayon kini gipalubong. Nga duha lagi kadupa lagi kadako. Nya. Ang kataas duha kadupa nya ana sa baga